Maayong buntag, Jikaf. Good morning. Murag gitugnaw gyud ba? Salamat sa Ginoo sa kabuntagon nga iyang gihatag kanatong tanan. Mangayo ko daan og pasaylo kaninyo kay murag bag-o ra ko na ayo sa ako ang ubo. Matud pa nila og magkataas imong edad mas magkadugay maayo ang imuhang mga sakit. Murag kini nga ubo hapit na ni siya duha ka semana pero naayo na gyud, salamat sa Ginoo. Pero basin og matuk-an unya ko no. Ready na ako ang tubig, and I praise and thank God for this opportunity nga maka-share na usab sa pulong sa Ginoo kanatong tanan karong kabuntagon. Magamputa no atong iduko atong ulo ngayon tagtabang sa Ginoo. O Dios, kanimo gayud ang tanang dungog ug himaya. Ug samtang kami, O Dios, maminaw sa imuhang pulong karong kabuntagon. Padayon, O Dios, nga pasidunggi ang imuhang pangalan. Pinaagi, O Lord, sa mga kasing-kasing nga humok, willing, musabot o makinabuhi kining imuhang balaang pulong nga gipreparar para kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Usa sa butang nga kanang murag galibog ko nga nganong dili nato ginabuhat dinhi sa ato ang program or sa ato ang panimbahon matag Domingo. Kay kana bitawng madunggan nato usahay sa program sa eskwelahan man o sa panggobyerno nga grabe bitaw ang pag-introduce sa mga VIPs during the program. Ang ato ang halangdon, ambungan nga Pastor Joe Realista, maayong buntag, no? Ingon ana ba no? Wala gyud kaayo nako na madunggan dinhi sa ato ang pagsimba usahay, no? Atong halangdon nga elder, gwapo, guban pa, no? Mga ingon ana. Siguro pasalamat pud ko nga wala kaayo na sa atoa kay usahay mao na ang parte sa programa sa eskwelahan o sa panggobyerno or uban pa nga mga program nga murag ma-impatient gyud ko. Nganong mas taas pa man ang introduction sa mga VIPs kumpara sa mensahe lugar sa usa ka speaker or sa gusto isulti sa MC. Mga igsoon, murag usa ni siya ka nagpakita nga dinhi sa ato ang kultura ang paghatag og pagpasidungog, ang paghatag og unsa ba na siya honor to a person is something that is very important to us, dili ba? No? When we are honored or we are given credit because of what we have done, at tinuod makahatag na siya og mura og kainit sa atong kasing-kasing, malipay ta nga naatay ingon ana nga eksperyensya o gi-recognize lugar ang mga success or mga pagpaningkamot nga ato ang nabuhat sa kinabuhi. And it gives us this warm feeling nga gipasalamatan gayud ta. Honor, very important sa atua dinhi sa Pilipinas, kining honor. And not only in the Philippines, but in the Asian countries, kung tagaan ka og pagpasidungog, usa na siya ka-importante kaayo nga mga butang. On the opposite spectrum, kining kabaliktaran ni ining honor, kay mao ni siya ang gitawag nga pakaulaw or shame. And oftentimes, this has become very kanang unsa ni siya ill reputation, makahatag og ill reputation for us nga dili gyud ta ganahan maulawan. Oftentimes we hear this sa ato ang parents or grandparents nga pwede nimo buhaton ang tanan pero ayaw lang gyud pakaulawi ang ato ang pangalan, because we see shame as something that is very kanang dili kayo nato gusto nga maabot sa ato ang pamilya.
when it comes to our family, we had this reputation nga honorable dito sa amuang gamay nga lugar sa kabasalan because my father has gained a certain reputation among the community nga maayo siya nga doktor, mutabang siya sa katilingban ug nahimo siya nga modelo lugar in living a good life. Together with my mother ug kami isip usa ka pamilya. Maayo nga reputasyon. Apan sa panahon nga ang ako ang usa ka magulang na diagnose siya og bipolar, borderline schizophrenic. Lami siya paminawon pero mauna siya ang kana bitong mga tawo nga maglakaw-lakaw diha nga ginatawag nato nga taong grasa. Maayo na lang kay wala na pasagdan ang ako ang magulang but there were many episodes of his life that he would go out in the community completely naked. Kay ang iyahang, especially during the early years, nga dili pa may kasabot kung unsaon pag-alaga o paghigugma kaniya. So nahimo siyang source of shame for our family during that time. In fact, it was siguro ang akong amahan, aduna gyoy mura og a certain shame as a family. And especially for me, kay dili man ko kabalo unsaon pag-relate sa ako ang magulang nga nausob naman siya to what he was before, a proper prim nga person, somebody who is I look up to nga maayo sa iyahang pag-eskwela ug maayo in his relationship. But all that turned upside down because of his diagnosis. But it took a group of young people at church. I was not I would say kanang devoted Christian pa during that time. No? But there was this group of young people nga nagpakita sa ako og unsaon paghigugma ang ako ang magulang to a point that I had to ask myself nga kung sila gani, kaya gani nilang higugmaon ang akong magulang. Nganong ako, dili man ako na mabuhat. Although it was a source of shame for us, but God used that shame aron isip usa ka pamilya mudangop kami balik muluhod diha sa Ginoo aron ipakita ang gahum ug paghigugma sa Ginoo alang kanamo ug aron kami usab mahigugma balik sa ako ang magulang nga naka-eksperyensya og ingon ana. For many of us, we have experienced different aspects or different forms of shame. Siguro sa uban kanato nakaagita og mga ato ara pong binuhatan, no? When we were still immature, ato ang nakomit ang usa ka shameful act. A sin, a shameful thing nga even up until now mabati gihapon nato ang consequence of that act, shameful act. There were times nga it's not even our own doing. It's probably because aduna tay kakulangon sa ato ang panglawas. In some cultures, kung dili ka makaanak, it is a source of shame. Kung wala ka naminyo, it can be a source of shame. Dili man na nimo sala kay naa man na daan lugar sa imuhang panglawas ang cause. But sometimes ang deficiency could be a source of shame for all of us. Now, why do I talk about honor and shame? Mga igsoon, there is one aspect of the gospel nga wala kaayo nato na hatagan og dako nga pagtagad. Well, probably because the message of the gospel came to us through Western missionaries, mga Amerikano nga anad sila nga magkinabuhi nga sila lang or dili gayud importante
sa ilaha in comparison to us, ang community, ang family. They are in a culture that is very individualistic to a point that honor and shame is not really something that they value. So, sa ilahang pag-communicate, especially with regards to sin, they would always speak to us about sin nga usa siya ka pagpanglapas sa balaod sa Ginoo. Tinuod man ang sala, pagpanglapas sa balaod sa Ginoo nga nakakos kanato nga mahilayo or ma-fall short of the glory of God, and because of sin, death came. But one aspect of sin nga wala gyud kaayo na emphasize because of siguro ang background of being Western message, but in the Bible dili man siya Western message ang gospel. If I read to you ang book of Romans chapter 1 verse 21, nagsulti diri another perspective sa sala kay mao kini. For even though they knew God, nakaila sila sa Ginoo, but they did not honor Him as God or give thanks, but they became futile in their speculations, and their foolish hearts were darkened. So naadi ay ang aspeto sa atoang rebellion sa Ginoo ug sa atoang pagpakasala nga atoang gidishonor ang Dios, or sa baliktad nga pagkaistorya, gipakaulawan nato ang Dios tungod sa atoang pagrebelde, pagdisobey kaniya. Maunang nipadayon si Pablo sa verse 24. Therefore, God gave them over in the lusts of their hearts, or God gave them over to the shame sa pagpakaulaw, so that their bodies would be dishonored among them, mapakaulawan among them. So, honor and shame is something that is embedded in the gospel. And I believe it's more relevant when we talk of the gospel in the area of gipakaulawan nato ang Dios. Yes, also ang paglapas sa balaod sa Ginoo. Pero tungod kay naglapas ta sa balaod sa Ginoo, nakadala kita og pakaulaw sa ato ang Dios. And that would be more relevant to us, dili ba? Which is why the story of kining the prodigal son, makarelate kaayo ta. Di ba? And we love that story. I believe that is one of probably many of us, it's our favorite parable. Because in that story, ang anak niduol sa iyang amahan ug giingnan niya ang amahan sa ingon ani nga pamaagi, Papa, patay na ka para sa ako ang panlantaw, tagai ko sa ako ang kwarta, tagai ko sa ako ang mana. Mura ni siya og imuhang giluwaan ang imuhang amahan at tubangan sa daghang mga tawo ug niingon ka nga wala na kay pulos sa akong kinabuhi. That is sin in its shameful perspective. Dili ba bugat? Dili ba bugat ang sala kung ingon ana ang atoang panlantaw niini? Si Jackson Wu, a theologian, ni-argue siya nga naatay duha klase ka utang sa Ginoo. Duha klase ka utang. Una, by virtue nga gihimo kita sa Dios by creation, naa kuno kitay honor debt. Utangan ta nga sa paghatag og pagpasidungog sa Ginoo ug mabuhat lamang nato na kung kita muobey sa tanan niya nga sugo. Ang problema, dili man ta maka-obey sa tanan nga sugo sa Dios. Maunang bisan hantud karon ang tibuok katawhan padayon ang ilahang kinabuhi
nga ilahang gipakaulawan ang Dios. Dili lang honor debt, but we also have a shame debt or sin debt. Matud pa sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ug tungod kay na fall short of the glory of God, kining sin debt, ikaduha nga utang nato sa Ginoo. Di ba kaning utangan ka kay makaulaw biya na? Nga niresulta ka nato nga nahimutang nas enslave, nahimutang ulipon sa sala, to a point nga ang kamatayon moabot gayud sa atoang tagsa-tagsa ka kinabuhi. And these two debts, duha ka utang, dili ni nato kayang bayaran. Kung sa ato ang negosyo, bahala og hugot bakos, makabayad man gihapon tas ato ang mga balayronon og mga chiki nga ato ang ginagukod matag bulan, kini klase nga utang dili ni nato kayang bayaran. And here comes the Lord Jesus Christ. Kabalo ang Dios nga dili nato kaya bayaran ang ato ang utang nga mudala nato sa kalaglagan, gipadala sa Dios si Ginoong Hesus nga pinaagi sa grasya ug pagtuo kang Ginoong Hesus. Remove ni Ginoong Hesus ang ato ang guilt, yet at the same time iya hatang gi-restore didto sa pamilya sa Ginoo nga na-restore usab ang ato ang honor. Gidawat ta balik sa pamilya sa Dios sama sa prodigal son nga bisan og nagpakaulaw didto sa katilingban, apan gidawat gihapon siya balik sa iyang amahan, gibistihan, gibutangan og singsing ug siya nahibalik sa pamilya sa iyang amahan. Gitagaan kita og honor balik sa Ginoo. Jesus eternally paid our debt so that we may be able to bring honor to God. Na this morning, ato ang lantawon, ang title sa ato ang message karon kay lain siya klase nga kadungganan, Dios nun nga kadungganan. Makita nato sa Lucas 13:31 hantod sa 35 nga mupakita kanato ug mohatag kanato og paglahutay ug pagmature diha sa ato ang pagsimba sa Ginoo or pag-alagad sa Ginoo in terms of understanding nga gitagaan na pudta og kadungganan sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Nag-ingon ang Lucas 13. Ug niadtong tungura, dihay mga Fariseo nga nangabot ug miingon kaniya si Ginoong Hesus, pumahawa ka dinhi kay si Herodes, buot mo patay kanimo. Siya mitubag kanila, adtua og suginli ninyo ang maong singgalong or milo. Fox, tanawa ginapagula ko ang mga yawa o ginahimo ko ang pagpangayo, karon og ugma. Ug sa ikatulo kaadlaw, matapos ko na ang ako ang buluhaton. Bisan pa niini, kinahanglan magapadayon ako sa ako ang panaw, karon og ugma, ug sa pagkadamlag, kay dili mahitabo nga ang propeta adto mamatay gawas sa Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta, ug nagabato sa mga sinugo, diha kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ikaw. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong. We see here a story of the Lord Jesus Christ, nga diin daghan ang mga pagsulay nga gihatag sa iya sa Pariseo, aron lamang nga pakaulawan siya atubangan sa daghan nga mga katilingban, nga muresulta nga mawala ang iyahang honor, ang iyahang dignidad, ang iyahang dungog, to a point that
nobody would listen to his words anymore. Apan, kini giklaro sa mga magsusulat, ilabi na sa gospel, nga ang honor and shame nga aspect sa kinabuhi ni Christ is something that is very important even to their culture. Maunang ang gospel is also very relevant to us because it speaks towards this truth, giving honor and taking away shame. Like what I have said, kitang tanan ni agiman sa pakaulaw or naulawan. Even up until now, nga ikaw nagsunod na diha kang Ginoong Jesus, even our community, our own family would even try to shame us, dili ba? Nga nganong sunod-sunod man kaana sa imuhang Ginoo, di man makatabang kanimo. Tanawa ko, mas adunahan ko, mas maayo akong kinabuhi, bisan og dili kayo ko ga-involve diha sa relihiyoso nga mga butang. And some of us naabot na sa punto nga gipakaulawan ta sa ato ang asawa man or sa ato ang bana because of our faith in the Lord Jesus Christ. And Jesus has experienced all this and has offered us a different kind of honor. Si Jesus, in the whole of the gospel, has always been introduced to us as somebody who is very honorable. Kung mulantaw ta sa John chapter 1 verse 1, makita nato nga si Juan, honor is something that is very important to him. Samtang iyang gi-communicate si Ginoong Jesus didto sa mga katilingban. Gitagaan niya og honor si Ginoong Jesus by introducing him as the Word or the Logos. Sa sinugdanan, ang Logos, ang Word. And the Word was with God, and the Word was God, and He was with God in the beginning. Ang perspective aning Logos kay gi-introduce kini una ni Aristotle o ni Plato nga something that would give wisdom and knowledge. Limited ang ilahang pag-introduce sa Logos as usa something out there nga maghatag kanato og kaalam. But si Juan nag-ingon siya nga tinuod man na there is somebody out there that would give us real knowledge and wisdom. Pero mas iyahang gitagaan og maayo nga introduction or gi-introduce niya sa katilingban nga dili lang kini siya something that is abstract nga murag espiritu lang nga galihok-lihok didto nga pangitaon nato, but this word became man in the form of the Lord Jesus Christ. Ug dili lang ni siya something naalang sa atong huna-huna, but this is the word who was with God in the beginning, and the Word is God. A very honorable kind of introduction. But not only that, dili lang sa paghatag og honor kang Ginoong Jesus didto sa gospel. Si Ginoong Jesus, as the writers of the gospel intentionally wrote, nakagain pod og kadungganan si Ginoong Jesus pinaagi sa iyang ministry. If you look at Matthew chapter 8 to chapter 9, we see there the different ministries of the Lord Jesus Christ nga diin si Ginoong Jesus. Nakabot niya ang dungog. Una, pinaagi sa pagpakita sa iyang gahom nga labaw sa unsamang mga sakit ug unsa man nga mga kapansanan sa mga tawo nga miduol kaniya. Sa Matthew chapter 8, 33 to 27 ug many aspects of the gospel, makita pud nato nga very honorable dungganon si Ginoong Jesus kay labaw man ang iyang gahom kaysa sa nature. Ug ikatulo, si Jesus labaw gayud ug dungganon kay tungod ang iyang gahom labaw man sa mga espiritu ug mga evil spirits that were there. So in presenting the Lord Jesus Christ in the Bible, Jesus is very honorable. Very honorable si Ginoong Jesus. Apan adunay mga tawo
kini bitawng ikaw makagain na og honor. Dili man tanang tao malipay tungod kay ikaw nakadaor, naka-experience of many success. Dili ba? Naamang gyud ni kaning kasing-kasing sa tao kana bitawng suya-suya. Masilos, daghan na mahitabo sa ato ang mga silingan. No nga, naka-TV man ang ato ang silingan, katong 80 inches gyud nga TV, palit pod ta. Bahala og magka-utang-utang, basta naapod ta. Maunang matingala ko nga kasagaran sa mga dagkong away kay ato ang silingan. Dili ba? Away sa parking, away sa basura. Gamay raman unta ng mga butanga, maistoryahan raman unta na. Pero nganong diha man gyud pirmi ang gubot sa ato ang balay, no? Okay unta kayo atong balay, ang silingan lang gyud mao'y problema. Well, because naagyud sa atong kasing-kasing ang kining suya-suya ug silos-silos. Na to a point that Jesus Christ, when He was very famous ug dungganon na sa Jerusalem ug sa tibuok Israel, ang mga Pariseo ug mga tawo sa experts of the law became very selfish and nahimo silang seloso sa nakabuot ni Ginoong Hesus. Maunang gisulayan nila og pakaulaw si Ginoong Hesus. Sa unsa man nga mga paagi, una, sa ilang pagpakita that they are intellectually superior than the Lord Jesus Christ. Many of the testings nga ilahang gi-interview si Ginoong Hesus are purposely intended by these Pharisees aron pakaulawan si Ginoong Hesus. Aron pod ma-display or mapakita nila nga sila maayo gayud, intellectually superior when it comes to the law. In other aspects, there is also this moral superiority. In Luke chapter 13, prior to our passage, gipakaulawan or gisulayan pud nila og pakaulaw si Ginoong Hesus. Nganong nag-ayo man si Ginoong Hesus sa panahon sa Sabbath, nga dili man unta dapat according to their interpretation of the law. It's something that exudes moral superiority. Mas buutan mi, mas righteous mi kaysa nimo, Jesus. Kay ikaw nagbuhat man og ministry bisan sa panahon sa Sabbath. Moral superiority. Pakaulawan si Ginoong Hesus atubangan sa katilingban. And lastly, in this verse nga ato ang gibasa, ilahang gisulayan og pakaulaw si Ginoong Hesus pinaagi sa paghulga ug pagpanghadlok sa ato ang gibasa ug ilahang gigamit ang ngalan ni Herod Antipas aron mapakaulawan si Ginoong Hesus. In this attempt, ang mga Fariseo gisulayan nila og dishonor, pakaulaw si Ginoong Hesus apan bisan unsaon nila pagbuhat niini. Bisag unsaon nila pag-try to shame the Lord Jesus Christ. Grabe gyud ang kaalam ug spirito nga naa kang Ginoong Hesus sa matag karon ug unya nga bisan og si Hesus unta ang mapakaulawan pero gibaliktad ni Ginoong Hesus ang mga sitwasyon to a point that these Pharisees were being shamed because of what they are doing to the Lord Jesus Christ. At this point, sa Luke chapter 13, gitawag na nila or gi-invoke na nila ang pangalan ni Herod Antipas with all of his glory as the King of the Jews, the real King of the Jews according to them. But sa pag-ingon nila nga pagbantay Ginoong Hesus, kay patyon ka, hawa na kadiri, kay patyon ka ni Herodes, niingon si Jesus, nga kinsa man na siya. When kings are called to be lions, great kings, Jesus calls Herod Antipas as a fox. Nasa ato ang panahon, we think of foxes as wise, no? Daghan og mga fairy tales
that teaches us about foxes that are wise, but in their context and in their culture, foxes are actually dirty animals according to the law. And at the same time, mga pests, piste ni sila, no? Kay mauni sila ang mga gakaon sa mga manok ug uban pa. They are pests. Walay hinungdan, dili honorable nor great ang fox. And this is indeed true when it comes to Herod Antipas. This is not the great Herod nga maoy nagbuhat sa temple, nagbuhat sa daghan pa nga mga maanindot and great architectural buildings that even up until now gitingala sa lain-lain nga mga architects all over the world, the great architect that is Herod. But this was his son, Herod Antipas, nga na-overshadow sa pagkamaayo ug pagkahalangdon sa iyang amahan. This is the Herod Antipas nga iyang gipasayaw ang iyang anak nga si Salome atubangan sa mga katawhan, which is a shameful act to be done by a king, nga imuhang pasayawon ang imong anak atubangan sa daghang mga katawhan. To a point that Josephus would declare that this person is a dishonorable, not even a great king because of what he has done. Jesus said, wala na siya'y hinungdan o dili na siya makapakgang sa ako ang buluhaton o sa kabubuton sa Dios nga gihatag para kanako. Jesus said those words. And from then on, Jesus said, padayon ko magbuhat sa akong buluhaton, padayon ko nga magminister, mag-ayo sa mga katawhan, musunod sa kabubuton sa Ginoo, kay dili paman karon ang takna, nga diin ako muhawa, mamatay, og pagapatyon atubangan or sa mga kamot sa mga taga-Roma. From talking to the Pharisees, Jesus went on to talk about the whole of Jerusalem. Ug makita nato ang kasing-kasing ni Ginoong Hesus sa pinili sa Dios ang Jerusalem nga niingon si Ginoong Hesus. Jerusalem, Jerusalem, dugay nako nga naglaom nga mahiusa mo diha sa ato ang Dios, sama nga ang mga piso nahiusa sa inahin. Look, your house is left to you desolate. Niingon si Jesus, you will not see me again until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Now, two things here that I want to clarify. Una, yes, ang Jerusalem or ang Israel, siya ang pinili nga mga katawhan sa Dios, ug naglong ang Dios Amahan nga i-fulfill niya ang iyang promise kang Abraham nga panalanginan niya ang Israel. Si Abraham ug ang tibuok banay ni Abraham. Aron mahimong panalangin sila sa tibuok mga kanasuran. Apan tungod kay ang katawhan sa Jerusalem, wala man nahimong masinugtanon sa Dios. In a way, napakaulawan nila ang Dios nga dili ma-fulfill sa Dios ang iyang pulong nga panalanginan ang mga kanasuran, kay ang Israel mismo dili man masinugtanon sa sugo sa Dios. Maunay-una, mao nang niingon si Ginoong Hesus, the Father is longing for you to come back to Him aron i-fulfill ang inyong purpose of becoming a blessing to the nations. Yet at the same time, makita pud nato sa Roma Kapitulo 1 nga si Ginoong Hesus wala lamang nahimong Savior sa Jewish people. Yes, manluluwas si Ginoong Hesus to the Jewish people first, but also to the Gentiles. Nga ang pulong sa Dios dinhi naglongpod ang Amahan not merely to the Jewish people, but to the whole of His chosen people, including the Gentiles, ang mga hentil. Gusto sa Dios nga
tapukon sila, isip iyahang pamilya or iyahang pinili nga mga katawhan, the body of the Lord Jesus Christ. And it is through the Lord Jesus Christ nga kini siya ma-fulfill. Maunang niingon pod si Ginoong Hesus, dili na ko ninyo makita Jerusalem, hantud mo balik ko or moingon mo nga blessed is he who comes in the Lord. There is the first fulfillment in that. Nga sa panahon nga nisulod, balik si Ginoong Hesus katong nagsakay siya og donkey. Nisulti ang mga Jerusalem, blessed, Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord. But at the same time, there is a final fulfillment of this. Sa book of Revelations, when indeed the Lord Jesus Christ would call back the people of Israel, nga diin sila mudayig na gayud sa Dios Amahan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. But for now, they have been shaming the Lord Jesus Christ in Luke chapter 13. But again, dili man madutlan si Ginoong Hesus sa bisan unsa man nga pakaulaw nga gihatag kaniya. And this is also His message to us, the people of God, ang pamilya ni Ginoong Hesus. There will be situations sa paggawas nato dinhi or bisan pa nga naagian nato throughout our life nga pakaulawan ta sa mga katawhan dinhi sa kalibutan, gikan sa ato ang panimalay, padulong sa ato ang trabahoan, padulong sa eskwelahan ug sa lain-lain nga mga part of society because of our faith in the Lord Jesus Christ. And this must not, according to Jesus and what He has done here, dili ni dapat mahimong babag sa atuang pagpanarbaho isip mga anak sa Dios aron og tagaan og pagpasidungog ang Dios. Well, primarily, it must not affect us nga mahimo pud tang maulaw sa atuang pagtuo kang Ginoong Hesus. How many times have we been ashamed of the Lord Jesus Christ? I could remember a time when I was, I think in college, nga even my classmates do not know that I'm a Christian. Kay maulaw man ko. Maulaw man ko. Not merely in speaking as saying that I am a Christian, I also acted as if I am not a Christian. Dinhi sa church, I act as if I'm a Christian. I smile to everyone, say hi. But then, pag abot sa weekdays, I would also mo transform, and I sometimes would act as if I am like one of them. All because maulaw man ko. Maulaw man ko nga ingnon nga, uy, balaan naman kaayo ka. Uy, gatuday ka anak, gasimba-simba di ay ka. And not only in that aspect, many of us have been ashamed in the Lord Jesus Christ in one way or another. What we see here is the desire of the Lord Jesus Christ nga pasidunggan ang Amahan. Nga dili siya madutlan sa unsaman nga mga pakaulaw nga ilabay kaniya sa mga Fariseo o sa mga katilingban. Tinuod kini mga igsoon. Ang mga tao musulay sa pagpakaulaw or pakaulawan kita. Pakaulawan ang Dios through us. Apan, ningon si Ginoong Hesus, dili kini mulahutay, wala kini kapuslanan kung ang imuhang tumong ug tuyo mao ang pagpasidungog sa Dios. It may be shameful what you are doing, no? Sharing the gospel to your brothers and sisters, to your friends. It may be shameful for others, and people would try to shame you. Pero sa atubangan sa Dios nga maoy sukdanan kung unsa ang tinuod nga
pasidungog, honor, you are more honorable than the people of this world because you obeyed God's word. Ikaduha, ang tumong og tuyo ni Kristo sa pagpasidungog sa Dios, dili gayud kini mapugngan. Ug kung kita adunay kasing-kasing nga musunod sa Dios, luyo sa daghang mga pagbiay-biay, daghang mga pagbinuang diha kanato. I tell you, dili kini mapugngan ang atoang pagpasidungog sa Dios because it is the Lord who will make sure that our desire will be accomplished. Ug ikatulo, si Kristo adunay tinguha nga ipasig-uli sa kadungganan ang tanang mga katawhan nga nahilayo sa Dios. Sa ato ang mga pagpakasala or sa pagbuhat nato og sala, dili lang man nga gipakaulawan nato ang Dios, kita mismo naa sa lugar nga diin kita nagpakaulaw sa atong kaugalingon in the eyes of God. And it's the desire of the Lord Jesus Christ to take away this shame. To take away your shame and put honor on you kung kita muduol diha sa pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Hesus nga mahimutang miyembro sa pamilya sa Dios, the most honorable kind of life para sa tanang mga katawhan. Na regardless of what people will say, being a child of God is the most honorable kind of life. So what does this tell us? Unsa may implications ni ining tanan? Adunay lahi klase nga dungog, Diosnon nga dungog. No, dili in the definition of honor kung unsay dungog, kundili asa gikan ang dungog. Lahi klase ang dungog nga tungod sa iyang gigikanan. Aron kita mulahutay ug sa ato ang pagpaglambo diha sa Kristohanong kinabuhi. Una, kung sa una, ang dungog kay makita diha sa kabubuton sa tawo. As we obey or follow the will of the government or the will of our family, we get honor. Pasidunggan ta sa ato ang pamilya, sa gobyerno, kay tungod kita nakakabot ni ining mga butanga. But now, tungod kay kita gibag-o na sa Dios, gibutangan kitag spirito, ang ato ang honor kay naa na diha sa pagsunod sa will ni God. No, sometimes this is not necessarily one thing and another thing. Kay part man sa kabubuton sa Dios nga kita mo honor usab sa ato ang parents, dili ba? But there are times nga ang tinguha sa ato ang parents ug tinguha sa gobyerno sukwahi sa tinguha sa Dios many times. And there is a tension there nga kinsa may ako ang sundon para mas mahimo kong honorable ug dungganon. And oftentimes when our hearts are not in tune with God's word, didto gyud ta mubuhat sa tinguha sa ato ang parents ug tinguha sa gobyerno instead sa tinguha sa Dios. But when our hearts are changed, ang Dios nung dungog mahimo na nga dinhi sa kabubuton sa Dios kita nagasunod. Karon sa una dinhi kita sa kahadlok, diha nato makita ang atoang dungog nga mahadlok ta mapobre, mahadlok ta nga ingon ani ang atong kinabuhi, pero karon aduna na ang atoang tinguha ug pagdungog diha sa pagsalig ug pagtuman sa Dios. Bisan man nga ang atoang dalan nga gilatas lisod siya, dili siya uyon sa katilingban, but we find honor in that aspect or in that road. Sa una, naata sa pagkaaron ingnon, we try to live as hypocrites. We think of ourselves as good person. We
show to people kung unsa ta kahalangdon by doing good things nga in reality ang ato ang kasing-kasing puno man sa korupsyon, puno man sa sala. But now we find honor in being truthful pagkamatinud-anon diha sa Dios, pagpaila nga ikaw anak na sa Dios, dili na diha sa binuhatan or ang atong honor diha sa binuhatan sa kalibutan. Sa una, ang ato ang tinguha kay naa diha sa mga butang dinhi sa kalibutan. All of the things that we desire are for selfish gains, but now ang ato ang desire are mga naana sa mga Diosnon ug mga eternal nga mga butang. Before we live lives in order to save one's life, matud pa ni Ginoong Jesus. We do things for the sake of our own life, but now we do things for the sake of the Lord Jesus Christ, and we find honor in that kind of life. Sa una, maulaw ta nga usa ta ka Kristohanon. Maulaw ka nga gasimba ka sa GCAF, dili nimo isulti sa imuhang mga kauban, but now it is a joy for us to be identified nga imuhang giila nga sumusunod ka ni Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, ang tinguha ni Ginoong Jesus nga mahiusa ta diha sa amahan, it creates what I call an honor reversal. Nabaliktad ang atuang panlantaw na karon kung unsay dungganon. Kung sa una ang pagkadungganon kay naa diha sa kung ikaw daghan og salapi, successful sa imuhang career, successful sa imuhang business. Now, you borrow the words of Paul and say, I count all those things as garbage, as rubbish. In fact, shameful, if not for the Lord Jesus Christ. Now, I consider all of those as a loss in comparison to my desire to grow and get to know more the Lord Jesus Christ and to obey His will. Loss, gain, shame, honor. Honor karon is in following the Lord Jesus Christ. And this gives us, mulahutay ta sa kinabuhi, the honor reversal that allows us to thrive ug mahimong mutubo sa atoang Kristohanon nga kinabuhi. Brothers and sisters, I end with this question. Naa pa ba'y panahon sa imong kinabuhi nga maulaw ka sa imuhang pagsunod kang Ginoong Hesukristo? Naa pa ba'y panahon sa imong kinabuhi nga maulaw ka mo share sa gospel of the Lord Jesus Christ kay basin og pakaulawan unya ka sa tawo nga imuhang giistoryahan? My prayer is that you will become like Paul in Romans 1:16 when he says, I am not ashamed of the gospel, for this is the power of God for the salvation of people, to the Jewish people first, then to the Gentiles. Dili ta maulaw mga igsuon, kay ang atoang dungog, kadungganan, kay atong makita man diha sa atoang pag-obey, pagsunod sa kabubuton sa Dios nga hinahisulat diha sa iyang balaod. That is where our honor resides. Dili na ta maulaw. O dili na to sugtan nga ang pakaulaw sa mga tao nga ilabay kanato mo affect sa atong kasing-kasing because we serve an honorable God. Ug gitagaan pud ta niya og kadungganan by virtue of the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Salamat o Dios. Ang tanang dungog ug himaya kanimo lamang gayud, kay angayan ka mudawat niining tanan. Salamat Lord nga
kining dungog imuha usab gihatag. We share in your glory and honor through the Lord Jesus. Kay nahimo naming parte sa imong pamilya tungod kang Ginoong Hesus. Pero usahay Ginoo, maabot gyapon sa punto sa among kinabuhi nga maulaw mi. Tungod sa mga pagsulay nga moabot sa among kinabuhi, ug tungod sa mga pulong nga ginasulti sa mga tawo sa among palibot. Na mabati na mo, Lord, nga maulaw man mi, nga dili unta dapat. Tabangi mi, Ginoong Dios, nga masabot na mo ang kamatuoran, nga ang dungog isip usa ka anak sa Dios wala na diha sa butang niining kalibutan na. Yes, we still do our businesses. Yes, Lord, padayon gihapon mi sa amo ang trabaho. Yes, padayon gihapon mi nga magtinguha, nga magkinabuhi, nga adunay haruhay o adunay mga kabtangan apan ang dungog wala na diha Ginoo, kundi diha na sa pagtuman sa imuhang sugo kanamo ug imong kabubuton sa among kinabuhi. Tabangin mi, Lord, nga sama kang Ginoong Hesus, dili kami madutlan sa unsa mang pakaulaw sa katilingban, ug padayon kami nga magkinabuhi nga malipayon ug thriving nga Christians tungod kay ikaw man o Dios naghatag kanamo og dungog. Salamat kayo Ginoo nining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.